Dirita mga ka-idol. Kay suroy-suroy ta diri sa sagingan. Ako nakita diri mga ka-idol nga bunga sa lubing. Wa man ni nahagbong ni nga niturok naman lang ni sa punuan oh. Oh. Ang lubi niturok na lang no. Wa pa nahagbong. Turok na lang. Isa ka bulig dito. Isa ka bulig po dito sa uban. Oo, isa ka bulig na tubo sa loob. Tubo, wa ni gitagdag kupras ba? Ngayon ani. Para dia unsa po na imong gi kuan dia? Ulingan. Ulingan ni. Tong pag-ulan nagkuan. Nagtubig tong pag sa gabi tong subing ulan. Oh. Nagtubig ni. Karon ako gi limasan gapon. Nangita mag-spring yun noon kay nagtubig na diha oh. Wala ni tubig sa una bisag tubig na wala ni. Oh. Karon ni hunob na dire. Sunod pinon siya. So imo ning halingan unya. Di makakuha ni kay Di makaya no. Mo ni imong ulingon dire kaning nasa kuan no. Kani kana ako. Oh, mga bagol. Mao na 20 ng kilo ni. Sa uling? Ano man ni dugukon man ni. Mao ni style sa uling dire. Bangag sa yuta. Nya tabunan. Putaw pang tabunan ni. Nya kwansin. Lahi pa ng kwan kanang bani lang sa saging pwede pa na. Oh, lahi pud na. Mas dali na yung ana. Grabe din mga kapayas, tag-as na kayo mga ka-idol oh. Tag-as na kayo mga kapayas. Manok na lay kulang ani oh. Oh. Tubo na lang. Oh. Oh, manok na lay kulang. Kini nga area diri oh. Mayaman sa produkto. Tupay kapayas dito mga ka-idol sa unahan oh. Kita niyo to oh. Oh. Dagkog bunga. Mo na sakto gyud mga ka-idol. Dagkog bunga. So mga lubi diri oh. Wala. Mga puwak ra. Oh, wala na murag wala ang gitagad ba kay busy gurong tag-iya ni. Mao tong uban lagi ganina nanurok na lang sa punuan. Nanurok na lang balik ka dito mga ka-idol. Mao ni mga ulingon niya diri. Mga bagol. Balik ta diri oh. Oh, niturok na lang lagi sa punuan oh. Oh. Niturok na lang ang lubi. So but pasabot gahi pa kayo iyahang pungango. Ang uban ani tag sa kabulig daw mga ka-idol. So kana nga video no bali isip lingaw lang kanato mga ka-idol. Disclaimer sa mga swito sa istoryang bukid. Kabalo mo ani nganong niturok na di ang lubi. Og pagpangupras kabalo mo. Napoy uban dito wala katurok. Kini siguro ang magulang ang lubi. O daghang salamat mga ka-idol og God bless ka natong tanan. Untay share ninyo ang atong mga video, ang akong mga video. Og bye-bye, daghang salamat. God bless.